Hello guys. Good morning. Kagahapong adlaw guys, nilakaw man gyud ko gahapon. Nangita kog mga tanom guys. Para malingaw jud akong kaugalingon guys. Mo ni akong kuan gahapon nadala. Bisag yano ra kay ni nga tanom guys. Pero alang kanako, malipay na kaayo ko. Daghag tanom akong amiga guys, ako ang gihandyo. Gitugtan man pud ta sa presyo. Ambot ba hilig man kog tanom, pero ang tanom na ho guys, dili tay mo hilig. Tungod tingali kay dagat taga among Pinoy-anan. Mao nang dili kay mo sustainer ang akong mga tanom. Gasugod-sugod na kog tanom guys og mga utanon ay kamatis. Bisag unsa na laman nga kuan para malingaw ta guys. Sa lamang gisidling sila. Kay og mudag ko na hong ibutang pugdag ko nga kaang. Ambot og masilbi ba ni sila? Ito na yung panidaan guys. Ngayon manggod ang bana nga sa ligra pag mananom og mga utanon or mapahimos lang kay sa mga buwak ko no. Anang aron di ta mailiw niya guys, ato pong tamnan og sibuyas. Mga alugbati. Palia. Ambot mabuhi ba ni guys nga atubang malagi mi og dagat. Ang abhon sa habagat guys mapunta diri sa mga tanom. Ang uban gani ani kay ako nang gipanaguan. Hilig lamang ko kanang sidling-sidling ana. Kay kung naa ako'y mga amiga guys nga okay mananom, ahong ipadala guys ang mga sidling sa bukid. Kay kung mamunga na po nang akong gipanghatag nila guys, kauna-una ang pud sila og pada sa ko ang mga sa ilang mga abot. Kauna-una po sila ako ang mga seedlings di ila po kong padadaan. Ning kalibutan puno sa kasakit, iiway ako o Diyos ko niining tanan. Tarirararam padulong sa imuha ning dughan ko sa kasubo in town hupaya. Doon natin bisita guys na nagbo. Usa sa among mga sod nga higala guys na nabo kay gutom na ko na nag-isda. Panagsaray no ni siya motabo guys, pero nalipay siya kay nanagat mo sila si Bert, Alvin og Alex. So iya jud ko no ning
hulaton. Dugay pang maabot si Mr. guys kay ambot unsay nalanganan ni ini. Di mo na mahadlok og sila rin manarong manggod po, unay rin manggod ako. di mo na mahadlok magulpe kay unay man. Sila rin manarong po. Dito lagi. Si iso dala, si Umi mo to. Kailan, Pirto? Mang. Di ko mga ipen. Pagdag ko, Berto? Laka mo to ka. Sugat mo to ba? Huwag pa, lagyo pa. Ako na kasi pili ko lang. Pila man na sila kabuk? Duha? Wala, wala yung speedboat. Lutaw na ko, no? Alvin ba? Suka lagi ito. Gapasyo pa ni Kay bote gibidyo. Ano ka? Dito. Dili mo bubalik ra to kay mo posisyon alanganin tes bawod ba. Pagsud anang baba. Nasyan, balik ko siya. Alanganin mo sud anang kuan. Dito, balod. Kay gagukod mo nya mo at kag break aning tunga na. Wala. Katong ito Kalus dugay pagkita kabalik ato. Ano ito karailan nga pang bukod manak suot po. Mana gitu Victor yo. Siyaw. Luyo. Ala. Nigara man. Gabi daw isdaan di ba? Ni- mo. Nigara man si Alex. Babag magkapuja mo di ta mo palit tong kilo na timuanga pinamakuha ko sa kasama duha. Testing may lamag na lagi ron. Suro grit mo na isda. Tabang. Ibuka ipadipos nimo tambok pa ng lutaw. Amo na ang Gahapon day usa ni ja ambot ka karon unsay atong makita ron. Atong tan-awon guys ug unsay makita na turong isda ni Bert. Pakora. Lupa dira to. Okay. Na Bert. Naaday gastora. Aja muna kay siya. Alvin ta kasunod. Panag ko mo gud ni. Dito ni pandag ko ka mga taging mga kilo. Kato may panggagmay to Kana? Sunod. Gagmay na iga. Jamo. Na anay. Jamo ni kay wa mudong basta tay panag ko. Tara Alvin na. Tara Alvin. Badungan.
Dagat? Oo. Kaya ba lang? Ha? Ang dalawa? Alvin no, naisa min jud tinga na to. Alvin on, watambak nga. Sige, banago. Sige, bangun. Ito. Jamo ta isda guys. Na zero ta guys. Asa man? Asa man? Ayay, nabilig sinilas. Tarariran, tam, tar. Pila rugi paghaling. Alvin na kay ingata na. Tuwa sa nang kuha na. Wala tudlo. Alvin na kay samin-saminan kay dito nitong samin-saminan. Wala, sa pasto! Ago. Pasangilan. Isa man ito. Aman. Ano? Kang Rina. Isa kayo na malang rin. Tika sa. Si Adjak. Taghan ba ko no? Wapod ko nun. Meron ko yun ka. Singgatan magunang dawi anak. Pila ra may sugilanon guys pagkahapon. Diara pod guys. Binta kay na asa man. Uy man gani unod. Walay unod guys. Hello guys. Mana na itong kuha guys sa ato ang pagpanginas guys. Ubay-ubay na akong nakuha guys. O nunot sa kahaponon guys. Talisawop ng adlaw mo uli nako. Kay ba sige pangitan ako sa kuang pamilya guys. Manindot ka kapunon guys atong makita. Makita na to ang pantalan ani guys. Pantalan sa Valencia guys mo ni. Ani nang time guys akong tapuson ng ako ang pag-video. Ako nagpasalamat kaninyo guys sa inyong pagsilip. Ni amaday mga guys ani Hello guys. Manamilit mo ta ko guys pero kay di may na guys di akong gikuha og video guys ang mga bata. Baw taga disa ni mga bata ani. Pinaagi ani guys akong tapuson ning ako ang pag-video ug ako moingon bye-bye.